Welcome to my vlog. Wow, presko pa bago pa siya nang gikuha sa garden. Ano siya ang gata atong isagol. Ilunod ang kulites. Gilatan ako siya daan. Ay, nabungkag na ang kuan. Tanglad. Ilunod ang tuno or gata. Ito siyang kataw-tauran. Pabukado na to siya. Asin balik kay medyo natabang-tabang. Tanan ako nakakaina. Sa wakas, naluto na jud ang gulay nga gigataan, gitunuan. Sakto na ang iyang timpla. Wow. Sarap ng kain ito. Makakarami na to. Thanks.